few moments later. What's up mga angkol? I'm back. So natakaroon diri sa Kapatagan, Digos. Naglaag sa tag kay holiday karon August 21. Inoy Aquino Day. Mga kauban. Kapatagan Rey. Dati Delia na si Boske. Og si Tiaye. Alright. Nami karon diri sa Dhen's Place, Kapatagan, Digos. Right? Bapo, bugna diri nga lugar. Init siya pero bugna-bugna. Sila ang ulo ron. Kita tayo mag-torta diri karon. Alright. Dito picture sa ubos sa may kuan picture frame o kamot karon asa na may ane sinat pistakas so masilay Eiffel Tower so mag b-roll ta din sa lugar kita na ko kung sa itsura din. Right. Mga angkol, saka tatari sa ilahang tower para makita ang overall view. So, makita na akong view dali sa ubos. Pag na ako dito sa taas kani. So akong ipakita ang overall view dito sa tubangan ako. Yes. So get you a shot of dito sa gwapong view sa tubangan ako. Alright? Nainay na may kay nito ang nagamay. Ito ang nagamay ng ulan. Medyo ulan. Ulan gid siya medyo. Ulan gid gyapon. Gago. Alright, kanaog na medyo dito pita. Yung doon sa pool. Ito yung pool guys. Oh. Bugnaw diri guys. Apo diri guys. Gwapo ang view. Daw. Kailangan ko kamo view diri sa itsura. Kung siya ang itsura diri sa gawas. Para to mas better view. Na.
sila yung pool sa kiddie pool sa panlagko. So nadra mga kasagingan na siya tra na yung kita kasagingan na siyang view sa pool sa is. Asa naman tapadulong ano yung nag-London Bridge asa. So disclaimer lang, asa mo ni? Oh, mobile mo balik ko sila. Hindi, ay okay. Dili lagi na end. Dili lagi na end. Ay. Oh, wala. Wala lagi. Asa man mo mga agi? Labi di agyan ng draa. Atay. Guys, ako mong get. So again, salamat kayo dito sa Yhos sa manamit na lugar. Alright, manamit dito sa primero lugar. First station. First station pa. So ano ang sunod ane? Next is Digos. Ano sunod? Garden. Apo Garden daw sunod. So nami ka buluasan siya. Mga ignorantik Davao. Alright, kita kits. What's up sa inyo mga angkol? Natatakaron rin sa Apo Garden View. So mo ni siya ang nasa background ako karon. View diri Pagkain ko mag wonderful shot on niya. picture diri sa may view deck. Akan gaming mga kuan picture. Kuan. So Apple Flower Garden din siya. Apple Flower Garden. Ano pa rin siya rin? Ay, touch na yun. So, itong kuhaon mga attractions dre Papo ko yung view sa likod.
Try tag-wish na rin mga angkol. Malay mo. Malay mo. Wish na forever na ko. Oh my God! Wow! Punta. Da. Wish na dire. Wish na mga angkol, balag piso ni siya. Punta matino ang wish. Balo naman sa wish na ko mga angkol. Mulambo atong YouTube. Atik na kayo. Ito! Unta lang. Alright. Kita-kits sa next destination. One eternity later. Alright. Bungol-bungol talaga ba? Grabe. Kami karon dito sa Cactus Farm. Guys, kay wapo gito guys. Kabalo pa lang gid mo guys. Adto mo diri Adto mo diri sa Cactus Farm sa Erry. Wow. Kung pakita sa inyo ang view. Sulod ta gamay. Mo ni siya diri Wapo kay ay. Na diri sa akong lens cover. So, klase-klase ang ilang nito, Andreas. Tagaan ko ka mag-montage siya sa klase-klase ng mga cactus nila dito. May laing sizes, may laing design, may laing klase, may laing color po. Itong tuyo ko ni. Alright guys, so manami diri sa Cactus Farm. So if ever nga magbisita mo, gusto mo palit sa inyong mga cactus, ato lang mo diri sa Erry Cactus Farm sa may Bansalan, Davao del Sur. So, yana, itagis taon niya kung asa ang next destination na. One eternity later.
What is up mga angkol? Nato dre sa Davao Coastal Road. First time na to dre First time na to dre So mo to siya ang view na to. Selfie. Nice kayo ang background ba? Alright. Later that night. Tuna Republic. So what's up sa inyo mga angkol? So dali na siguro mahuman akong video sa mga pagpanihapon. So nami karon diri sa Tuna Republic.